sa buhay mapakailanman. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Sa buhay ko ito, walang pangangamba. Ikaw ang pag-asa, sa'yo tunay na kagalakan. Mababayaran ang kahit ano pa man. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo. Kay saya-saya, kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome sa itong programa ng pulong mo kinabuhi ko. Mahanaw ang tanan. Sa itong pagsugod ato ning sugdan ablihan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamayo sa itong buhi nga Dios. Magampo kita. Amahan na mo nga Dios sa magkagagahom. Dios nga mo'y nag-uban o naghatag ka na mo kadaugan o kalampusan sa tanan nga mga buluhaton nga among gihimo niining adlaw. Nasinatian na mo ang imong pagkamaayo. Nasinatian na mo ang imong pag-uban, ang imong pagproteksyon kanamo. Amahan, dawata o Dios ang among mga pagdaig. Dawata o Dios ang among mga pagpasalamat sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi ugad. Bisan pa o Dios sa among karong panag-uban, among gipangayo o Dios ang imong pagpamuhat, ang imong pagpanalangin sa matag usa nga makadungog makabati karon sa imong mga mensahe. Dalaygon ka nga Dios nga naghatag ka namo kasing-kasing nga matinuohon ug madinawaton sa imong mga pulong. Ang imong pulong nagkinahanglan, mao'y among gikinahanglan nga among masabtan o Dios. Busa among gipangayo ang imong pagpanalangin sa matag kasing-kasing nga makadungog mo dawat sa imong mga pulog mensahe nga amo karong madunggan. Kanunay namong gideklara o Dios ang imong pagpanalangin kanamong tanan. Tungod kay ang imong pulong dili gid mapakyas sa matag usa nga modangop mo salig kanimo amahan. Salamat o Dios sa imong pagpanalangin kanamo. In Jesus name. Amen. Oh, amen. Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome sa itong programa. Dalaygon ang Dios nga naghatag og kahigayunan mga kaigsunan nga mag-uban-uban o sabtas ato ang pag tuon og pagpamalandong sa mga pulong sa atong buhi nga Dios. Ang atorong hisgutan mga kaigsuonan
mao ang libro sa Hebreo Kapitulo 8. O ato ning sugdan ablihan sa pagpamati sa mga pulong sa atong buhing Dios. Alang sa mga nag-message diri sa ato ang programa, ako raning matagag pagtagad human sa atong paghisgot sa pulong sa atong buhing Dios. Akong gihangyo matag-usa sa pag-abli sa inyong Biblia diha sa Hebreo Kapitulo 8. Okay no, ako nagtuo nga naa ang tanan abli na ang inyong Biblia ug diha sa Hebreo Kapitulo 8. Atong sugdan sa pagbasa ang Hebreo Kapitulo 8 1. Nag-ingon din nga ang buot namong ipasabot mao nga duna kitay Pangulong Pare. Naglingkod siya sa tuo sa trono sa Dios didto sa langit. Nag-alagad siya ingon nga Pangulong Pare sa dapit nga labing balaan nga mao ang matuod nga tulda nga tinukod sa Ginoo dili sa tao. Ang tanang Pangulong Pare gitudlo aron maghalad og mga gasa og mga halad nga mananap ngadto sa Dios. Busa ang atong Pangulong Pare kinahanglan usab nga adunay ihalad. Kon ania pa siya sa yuta dili gayod siya mahimong pare kay aduna na may mga pare nga naghalad og mga gasa sumala sa balaod sa mga Hudyo. Ang gibuhat nila ingon nga mga pare usa lamang ka kopya o anino ni adtong atoa sa langit. Sama usab ni ini ang nahitabo kang Moses sa dayon na niyang pagpatindog sa tulda. Giingnan siya sa Dios, himua gayod ang tanan sumala sa sumbanan nga gipakita kanimo didto sa bukit. Apan gihatagan si Hesus og parianong katungdanan nga mas halangdon pa kaysa ila. Sa samang paagi ang kasabutan iyang gihikay tali sa Dios ug sa tao, mas maayo kaysa unang kasabutan tungod kay kini gipasikad man sa labi pang maayong mga hasaad. Kung wala pay sayop katong unang kasabutan, wala unta kinahanglana ang ikaduha. Apan nakakita ang Dios og kasaypanan sa iyahang katawhan miingon siya. Nagsingabot ang mga adlaw, nag-ingon ang Ginoo nga maghimo akog bag-ong kasabutan tali sa katawhan sa Israel ug sa banay sa Juda. Dili kini sama sa kasabutan nga gihimo ko tali sa ilang mga katigulangan. Sa adlaw nga giagak ko sila aron mamiya gikan sa yuta sa Egypto, wala nila tumana ang kasabutan nga gihimo ko tali kanako ug kanila, busa wala ko sila panumbalinga miingon ang Ginoo. Mao kini ang kasabutan nga himuon ko tali sa katawhan sa Israel. Humani adtong mga adlaw nag-ingon ang Ginoo, ibutang ko ang akong balaod diha sa ilang kasing-kasing ug sa ilahang hunahuna. Ibutang ko ang akong balao diha sa ilang hunahuna ug isulat ko kini diha sa ilang mga kasing-kasing. Mahimo ako nga ilang Dios ug mahimo sila nga akong katawhan. Ug dili kinahanglan nga magtudlo pa sila sa ilang isigka mulumlupyo
o magsulti sa ilahang isikalungsuranon. Ilha ang Ginoo kay makita silang tanan kanako, o makaila silang tanan kanako. Gikan sa labing ubos hangtod sa labing halangdon kanila. Pasayloon ko sila sa ilang mga kalapasan ug dili ko na hinumduman ang ilang mga sala. Sa paghisgot mahitungod sa usa ka bag-ong kasabutan, ang Dios naghimong daan sa nahiuna ug ang tanan nga nagkadaan ug nagkadunot mahanaw sa dili madugay. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanatong tanan mga igsoon niining maong pulong diha sa Hebreo kapitulo 8. Ang mensahe gyud sa Hebreo kapitulo 8 naghisgot kini sa kinatibuk-an mahitungod ni Jesus Christ. Mahitungod sa ihang pagka-pangulong pare. Giklaro mga kaigsuonan sa atong gibasa nga ang pagka-pangulong pare ni Hesukristo dili sama sa mga pangulong pare o mga pare. Og ang iyahang mga buluhaton dili sad sama sa ubang mga pare. Lamang giklaro diha sa balaang kasulatan mga kaigsuonan nga kon ang mga pangulong pare o mga pare sa daang kasabutan maghalad sila ngadto sa Dios, si Jesus naghalad usab, ug ang iyang halad mga kaigsuonan nahimo kining epektibo karon hangtod sa kahangturan, hangtod sa umalabot, tungod kay buhi man siya, wala man siya magpabiling patay dito sa lubnganan. Ang pagkapari sa atong Ginoong Hesukristo mga kaigsuonan dili gyud sama sa ubang mga pare sa daang kasabutan, ug dili sad sama sa mga pare nga ato karong masaksihan mahitungod sa buluhaton o trabaho sa mga pare nga atong makit-an dinhi sa kalibutan. Ang pagkapare ni Ginoong Hesus mga kaigsuonan wala ipasikad sa kabubuton sa tao kundi kabubuton sa Dios. So dunay kalahian ang pagkapare ni Jesus kaysa mga pare sa kalibutan sumala sa gisgutan sa Biblia. Kung atong tan-awon lang sa atong mga nasaksihan o mga nasinatian mahitungod sa mga trabaho sa mga pare, mga igsuon sa atong panahon karon, dili lamang pagdawat sa mga halad o paghalad, kundi paghimo usab og pagdawat og mga pag-ampo. Gitawag na sila og kumpisal. So ang mga tao nga muadtog simbahan mangumpisal adto sa pare, magampo ngadto sa pare, dili sa amahan. Si Jesus mga kaigsuonan doon na siya'y mga gibilin nga mga pagtulunan mahitungod sa pagampo. Nga kung imong tan-awon og atong tan-awon ang Biblia, dako kay kalahian sa mga atong makit-an sa mga kaparian sa atong panahon karon, ibin sa mga pari sa daang kasabutan. Sa pagkapari ni Ginoong Hesus mga kaigsuonan, doon na siya'y hanay nga mga pagtulunan mahitungod sa pag-ampo. Kay kung imong tan-awon karon ang trabaho sa mga pare, mga kaigsuonan, mudawat man sila og pag-ampo, mudawat man sila og mga pagpangayog pasaylo og sumala sa ilahang balaod sa mga pare mga kaigsuonan. Doon na sila'y authority sa pagpasaylo kunog sala. Ang tao nga dunay authority sa pagpasaylog sala
ngadto lamang sa mga tao nga nakasala. For example, ang usa ka tawo, example si Pedro, nakasala sa Dios. Adto siya mangayog pasaylo sa Dios. Kini ang gitudlo sa Biblia. Pero kung si Pedro nakasala ngadto sa pare o kaha sa mga magtutudlo o kaha sa mga magwawali, nan adto siya mangayo og pasaylo kung asa siya nakasala. Sa gipakita sa mga pagtulon-an ni Jesus Christ, mga kigsunan, mahitungod sa pag-ampo, diha nato makit-an ang kalahian sa pagkapari ni Jesus ug sa pagkapari sa mga pari diri sa kalibutan. Kay kung imo lang taon, mga kigsunan, sa teaching ni Jesus Christ, mudawat siya og pag-ampo, mga kaigsunan, dili parehas sa ubang mga pari bitaw nga, for example, arita sa mga teaching ni Jesus Christ about prayer. Okay. Si Jesus Christ nagtudlo siya about sa prayer. Ingon siya, kung mag-ampo kamo, buhata sama ni ini or ing ania ninyo pag-ampo. Diha sa Biblia, mga kigsunan, doon na say mga teaching arita sa mga teaching ni Jesus Christ. Diha sa Lucas 11 versikulo 1, ako ning tan-aon, mga kigsunan. Lucas 11 versikulo 1. Now atong tan-ahon kung pareho ba sa mga trabaho sa mga pari sa daang panahon or sa mga pari nga atong makita sa atong kapanahonan karon. Kay mao man ni angay natong tukion diha sa Hebreo kapitulo 8. Ang atong gipangita, mga kaigsunan, ang kalahian sa mga teaching ni Jesus Christ mahitungod sa mga pag-ampo. Lucas kapitulo 11 versikulo 1. Ang pagtulon-an ni Jesus mahitungod sa pag-ampo. So dinhi gigsaysay ang ihang mga pagtulon-an nga dapat natong sundon o dapat natong buhaton sa dihang mag-ampo kita. Ingon nga siya atong Pangulong Pare. Lucas 11:1. Usa ni anak kay gayon nag-ampo si Jesus dito sa usa ka dapit. Sa pagkahuman ni ag-ampo, miingon ang usa sa ihang mga tinun-an, Ginoo, tudloi kami sa pag-ampo. Sama nga gitudloan ni Juan ang ihang mga tinun-an. Si Jesus miingon kanila, kon mag-ampo kamo, ingna, amahan simbahon unta ang balaan mo ngalan, maghari kaunta kanamo. Dinhi giklaro, mga kaigsuonan, nga ang mga tinun-an ni Jesus, ingon nga ikaw ug ako tinun-an ni Jesus Christ. Si Jesus ming tudlo mahitungod sa pamaagi sa pag-ampo. Sa iya nga pagtulon-an, mga kaigsuonan, dinhi gipakita nga kung mag-ampo ta sa amahan, igsuon ko sa Ginoo, sama ni ini, amahan simbahon unta ang balaan mong ngalan. Nagpakita kini sa authority o kanang pagtugot nga makaampo ta sa amahan sa langit. Kumbaga, si Jesus, mga kaigsuonan, wala siya magtudlo sa masagitudlo sa ubang mga pare sa karaang panahon o sa ato ang mga kapanahonan karon nga sila mo'y ampuan, sila mo'y pakigsultihan. Si Jesus, mga kaigsuonan, nagpakita gyud og insakto nga prayer. Iyang giingnan ang iyahang mga tinun-an, kung mag-ampo kamo, ingna lamang ani, amahan
simbahon unta ang balaan mo ngalan, maghari ka unta kanamo. Dinhigip iklaro mga kaigsunan nga si Jesus nihatag og insakto nga mga pamaagi ngadto sa iya mga tinun-an aron ang iya mga tinun-an makahimo sa pulong pag-ampo. Og ang gitudlo ni Jesus nagpakita ni mga kaigsunan sa pagpakigsulti sa mga tao ngadto sa Amahan. Ikaw ug ako, ingon nga mga tinun-an ni Jesus, anytime, bisan unsang orasaha, bisan asa ta, unsa may atong sitwasyon, makahimo ta sa pagpakigsulti sa Amahan nga tua sa langit. Og diha sa pagpakigsulti nato sa atong Amahan, dili nato kalimtan ang pagdaig, ang pagsimba. Dili nato kalimtan mga kaigsuonan ang pagpasidungog sa Amahan. Og dili gyud nato kalimtan nga ang atong Amahan balaan. Tungod kay balaan man ang atong Amahan, dapat kita nga moampo sa Amahan balaan. May hinungdan ikaw ug ako, gihimo tang balaan aron makaatubang ta sa Dios. Ikaw ug ako gibalaan pinaagi ni Jesus Christ ug sa balaang Espiritu sa mga mensahe sa Dios. Kay kon muampo ta sa Amahan nga dili balaan, kumbaga nagpuyo gyapon sa kalibutan, nagpuyo gyapon sa sala, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, mulayo ang ilayo sa Amahan ang ihang presensya. Kumbaga dili niya paminaon, dili niya dawaton ang pag-ampo sa tao nga nagpuyo diha sa sala. Mainungan diha sa teaching ni Jesus, alang natong mga magtotoo, alang natong mga Kristohanon, sa teaching ni Jesus, para dili mahimong kawang ang atong prayer, para dili mahimong usik ang atong time, ang atong sakripisyo sa pag-ampo ngadto sa Amahan, dapat naminti nato ang pagkinabuhing balaan. Atong gipuy-an ang dapit nga matarong. Kinabuhing balaan, kinabuhing matarong. Kaya ang usa ka tawo nga giayo ni Jesus, misulti usab nga miingon ngadto sa mga Hudeo o sa mga magtutudlo sa balaod, nga miingon ang usa ka tawo na sayod kita nga dili mamati ang Dios sa mga pag-ampo sa mga taong makasasala. Mao bitaw nang ikaw ug ako gipasaylo ta ni Jesus Christ, gihugasan ta ni Jesus Christ, gihinluan ta sa dugo ni Jesus Christ aron makaatubang ta sa Amahan. Sa dihang gihinluan ta, gibalaan o gimatarong ta, kinahanglan ato na siyang puy-an. Kinahanglan dili ta mo balik sa karaan nga kinabuhi. Katong mga bisyo sala nga diin ato nang gihinulsulan, dili nato na balikon aron makaatubang ta sa Amahan og dili mahimong usik ang atong sakripisyo sa pagpakigsulti sa Amahan sa langit. Diha giklaro mga kaigsuonan nga ang pag-ampo nato ngadto sa Amahan, igsuon kos Ginoo, nagkinahanglan siya og pagkinabuhing diha sa pulong sa Dios. Nagkinabuhi gyud ta nga dapat wala magpahiuyon sa kalibutan nga nagpuyo gyapon sa sala.
Kung muduol ta sa amahan, dapat biyaan nato og atong gihinulsulan ang tanang sala. Kay kung muduol ganita sa amahan nga nagkinabuhi gyapon ta sa sala, mga igsuon ko sa Ginoo, dili ta dawaton. Unsa may yawi, unsa may mga gikinahanglan, dapat before ta makasiguro mga kaigsuonan nga dawaton sa amahan ang atong prayer, dapat nakahinulsol gyud ta. Ang pulong paghinulsol mga kaigsuonan dili dapat binalik-balik. Kung naghinulsol ka sa maong sala, dapat imo na nang gibayaan, imo na nang gitalikdan, imo na siyang giwagtang diha sa imong kinabuhi. Apan kung naghinulsol ka karon, ugma maurag yapon ang sala nga imong hinulsulan, sunod bulan, sunod tuig, or pila na kakatuig diha sa maong pagpangalagad, maurag yapon ang sala nga imong ginulsulan. Ang tinuod wala ka ana maghinulsol. Kay ang tinuod nga tao nga naghinulsol sa ihang kalapasan o kasalanan, tao nga nintalikod og nimbiya sa sala nga iyang ginulsulan. Sa gi-require sa Dios mga kaigsuonan nga gisulat ni propeta Isaias diha sa 59. Giklaro mga kaigsuonan nga unsay mga hinungdan o rason nganong dili madunggan sa amahan ang mga pag-ampo sa ubang mga tao. Nganong dili dawaton sa amahan ang pag-ampo sa ubang mga tao. Tungod kay dunay mga tao nga nag-ampo, sige ra pod og buhat og dili maayo. Nagkinabuhi ra gyapon sila sa malapason nga kinabuhi. Kanunay ra gyapon silang nagbuhat og dawtan. Mahinungdan miingon ang Dios ngadto kang propeta Isaias nga miingon didto nga si Isaias, ang Dios dili mobo og kamot nga dili siya makatabang ninyo. Dili siya gamay og dalunggan o idudungog. Ato ning basahon mga kigsonan para ato ni siyang maklaro diha sa Isaiah 59. Ang kamot sa Ginoo dili mubo og dili nga dili siya makaluwas. Okay, og dili usab bungol ang iyang dalunggan nga dili siya makadungog. Ang inyo hinuong kalapasan maoy nagulang kaninyo og sa inyong Dios. Ang inyong sala maoy hinungdan sa iyang pagpangahilayo kaninyo, aron dili siya makadungog kaninyo. Mahinungdan, kita nga mga magtotoo, kita nga mga Kristohanon, makasiguro lamang ta nga bation, dunggon sa Dios ang ato mga pag-ampo sa dihang nagkinabuhi ta sama ni Jesus Christ. Now atong hinumduman mga kaigsuonan, si Jesus, ang atong amahan, balaan. Og seryoso si Jesus nga nagtudlo ni ining maong pagtulunan mahitungod sa pag-ampo, sumala sa mga gipangayo o gihangyo sa mga tinun-an nga gusto silang makakaton mahitungod sa mga gihimo ni Jesus Christ mahitungod sa mga pag-ampo. So kinahanglan dihas mga pag-ampo nato sa amahan, naagyod ang mga pagday, naagyod ang mga pagpasidungog, naagyod ang gitawag pagpasala, pagsimba, nakasintro ang ato ang pag-ampo ngadto sa Dios diha sa pagsimba. O kinahanglan naa kanunay ang pagkinabuhing balaan. O sunod nga gipakita ni Jesus mga kaigsuonan, dapat siya mo'y ato ang kanabitang gisunod. Ang will ni Jesus, ang will sa amahan, ang kabubuton sa amahan mo'y atong gikinabuhi. Unya dili man na siya basta-basta nga atong masayran ang kabubuton sa amahan. Dili na siya basta-basta. Tungod kay dunay requirements before nato masayran ang kabubuton sa amahan.
Kanang gusto ba ka nga masayod gyud sa kabuton sa amahan? Dapat lang nga maunay atong gusto nga ang kabubuton sa amahan mo'y atong masayran og maoy atong maikinabuhi. Kay kung ang kabubuton sa amahan mo'y atong maikinabuhi, dili niya ihikaw ang panalangin. Dili niya ihikaw mga kaigsuonan ang iyang mga saad, ang iyahang pagproteksyon, ang iyahang pagtabang, ang iyahang pag-atiman, ug ang iyahang pagtagbo sa tanan nga gikinahanglan. Dili na ihikaw sa Dios kung kanunay nato nga gikinabuhi ang kabubuton sa amahan. Lamang sa pagkinabuhi sa kabubuton sa amahan, naatay dapat buhaton. Kinahanglan bag-ohon nato kanunay ang atong nauna. Dili ta mosugot nga atong nauna maurag gyapon kaniadto, negatibo gyapon, reklamador gyapon ang atong nauna. Kasagaran sa atong hunahuna kaniadtong wala patas Ginoo murag kitay sakto kay sa Biblia. Murag gitudluan pa nato ang Dios kaniadto. Ang atong nahuna mga kaigsuonan kinahanglan bag-ohon kanunay. But ipasabot naa kanunay sa atong nahuna ang mga pulong sa Dios, ang mga mensahe sa Dios. Naa kanunay dapat sa atong nauna kay maunay makatabang nato aron bag-o kanunay ang ato ang hunahuna. Kay ang pulong sa Dios dili magyud na siya madaan. Kanunay na siyang bag-o. Mahinungdan si Apostol Pablo, mingsulti siya diha sa Pilipos kapitulo 4 man siguro ni. Ako ra nang check upon para dili gid ko hatag og dili mao. Pilipos 4 bersikulo 8, sa katapusan mga igsuon pun-a ang inyong nahuna sa mga butang nga maayo, ug angay daygon mga butang nga matuod, ligdong, matarong, putli, matahom ug halangdon. So mo ni ang atong paningkamutan nga maoy kana bitang magpuyo sa atong nahuna. Sa ingon kanunay siyang bag-o. Kanunay siyang makapahimaya sa Dios, ready nga makasimba sa Dios. Mao ni atong gikinahanglan aron masayran nato ang kabuton sa Dios. Mao'y hinungdan si Apostol Pablo nagsulat diha sa Roma kapitulo 12 bersikulo 2. Ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan ining panahon na. Ipabag-o hinuon sa Dios inyong kaugalingon, pinaagi sa pagbag-o sa inyong pangununa aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios unsay maayo ug hingpit nga makapahimot kaniya. So diha giklaro mga kaigsuonan nga dili gyud basta-basta nga masayran nato ang kabubuton sa Dios or maikinabuhi nato ang kabubuton sa Dios. Masayran lamang nato ug maikinabuhi lamang nato ang kabubuton sa Dios kung ang atong nauna kanunay ni siyang bag-o. Unya ang makabag-o sa atong nauna walay lain ang paghuna-huna kanunay sa mga butang maayo, sa mga mensahe sa Dios, sa mga pulong sa Dios. Bless kaayo ka, bless kaayo ko, bless kaayo ta nga bisan asa ta sa bisan asa ta sa kalibutan, manaamat sa trabaho, manata sa atong Pinoy-anan, ang atong nahuna mga mensahe sa Dios. Nakasuway bata nga ang atong nahuna puno kanunay sa mga mensahe sa Dios? Muingon ko nga dako kay kalahian kaysa time nga naghuna-una ta sa mga butang sa kalibutan. Bisan ikaw mga kaigsuonan, muingon ko nga makakita kas kalahian sa time nga naghuna-una kas mga butang sa kalibutan ug sa time nga naghuna-una kas mensahe sa Dios. Dako kay na sa diferensya. Imuhang batasan, imong kinaiya, imuhang nga pagbati. Kung ang atong nauna mahatag nato sa mga butang sa kalibutan, naasiguro'y mga bation nimo nga kasamok, naibation nimo nga kaguol, mga pagmahay. Kung mga butang sa kalibutan maoy maghari sa imong nauna, maguba ang imuhang kinaiya.
Musud ang pagmahay, mahaya nimo imong pamilya, imong mga ginikanan o bisan kinsa. Muingon dayon ka nga, wala pa magbinuang akong mga ginikanan, dato unta mi. Gipa-eskwela pa unta ko sa akong mga ginikanan, profesional unta kuron. So naa dayon ang mga kasamok sa imuhang kaugalingon kun ang atong unahuna mahatag nato sa kalibutan, mahatag nato sa mga butang dinhi sa kalibutan. Pero kung ang atong unahuna mahatag nato sa pulong sa Dios, sa mga mensahe sa Dios, musuod dayon ang kalinaw, musuod dayon ang kadasig. Kana bitaw magpa-pre-requesta ngadto sa ato ang mga kapastoran, sa ato mga kaigsuonan, sa mga prayer warriors. Brad, sis, pastor, iampo ko nga madasig ko. Bisan sao na nilag ampo, kung ikaw nga nagampo or ikaw nga nagpaampo, naghari sa imuna-una ang mga butang sa kalibutan, dili gyud na nimo madawat ang tubag sa pagampo sa imuhang mga igsuon o sa imong pastor. Mao bitaw na si Jesus, kung imong tan-awon sa teaching ni Jesus Christ about prayer, layo kayo sa teaching sa mga pari sa daang kasabutan ug sa teaching sa mga pari sa atong panahon karon. Ang teaching ni Jesus aron makit-an nimo ang imuhang pangayoon, madawat nimo ang imong pangayoon, mao ni teaching ni Jesus. Kung naa kay pangitaon pangayoon, buhatan ni siyang tulo ka mensahe. Una, mangayo ka, human, pangita ang imong gipangayo. Sunod, sa imong pagpangita, kanunay kang mangayo giya sa Dios. Kanunay kang manuktok sa Dios. Kung nangayo kag kapasaylohan, biyai, pangitaa ang mga pamaagi aron naagyoy kasiguruhan ang imong pagpangayo sa kapasayloan. Unsa may mga pamaagi sa Biblia, ingon nga naay kasiguruhan ang imuhang pagpangayog pasaylo sa Dios. Biyaan gyud nimo ang sala nga imuhang gihinulsulan. Balik gyud ka sa Dios. Pabilin ka ni Jesus Christ. Mangayo kag trabaho, dapat imo na siyang gipangita. Nang-apply ka. Muna'y teaching ni Jesus. Nga atong makita diha sa Mateo Kapitulo 7, versikulo 7. So lahi kayo ang teaching sa mga pari sa daang panahon o sa mga teaching sa kaparian nga atong masaksihan. Mao na nga sa daang kasabutan mga kaigsuonan sa mga teaching sa mga kaparian nga imong tan-awon diha sa Biblia, nakit-an sa Dios nga dunay kasahipanan. Gani kung imo gyud nang basahon ang Biblia, imong makit-an didto nga ang ubang mga kaparian ning dawat kanig suborno. Kumbaga, naa sila'y pag-ampo kung doon na sila'y madawat. Dili sama ni Jesus mga kaigsuonan nga nagtudlo siya kung mag-ampo ta diretso sa amahan. Amahan. Kung mag-ampo ta sa amahan, dili na mistil ipaagi ni bisan kinsa. Wala itudlo sa Dios nga kung naatay mga prayer sa amahan, ipahatod lang. Ihatod lang ko sa akong prayer, Brad, sis. Ihatod lang ko sa ako ang prayer, pastor, sa gatos amahan. Pamalihog lang ko anig tunol. So dili inana ang kahimtang
or ang teaching ni Jesus about prayer. Kung mag-ampo ka sa amahan, diretso ka sa amahan. Lamang, para makaabot ang imong prayer nga dos amahan, kinahanglan magkinabuhi kang balaan. Kung doon na kay mga kasaypanan, doon na kay nakitaan sa imong kaugalingon nga mga kalapasan, kasalanan, ang pamaagi mga kaigsonan, dili ang pagpangumpisal ngadto sa imuhang or mga pangulo sa simbahan, kundili pangayo og pasaylo ngadto sa Dios. Mao nang gisulat ni Apostol Juan diha sa unang Juan kapitulo 1 bersikulo 9. Unang Juan kapitulo 1 bersikulo 9. Nag-ingon din apan kon isugid nato sa Dios ang atong mga sala, siya nga matarong og matinumanon sa iyang saad, mupasaylo gayud sa tanan natong mga sala og mahinlo sa tanan natong mga kalapasan. Isugid ang kuno nato nga, Lord, nakasala gyud ko. Pasaylo ako sa akong mga sala. Katong mga sala nga imong gihinulsulan nga diin nangayo kag pasaylo niini ngadto sa amahan, ayaw na to buhata pag-usap. Kung gidawat nimo nga sala gyud ang pagpanapaw, sala gyud ang pagpangawat, pangayo inig pasaylo sa Dios. Og ayaw na panapaw, ayaw na pangawat, para mahimong epektibo ang imong prayer ug dawato na sa Dios. Pero kung wala ka mangayo og kung nangayo kag pasaylo niya, sige ra sad kag buhat, wala ka ana mga igpasaylo. Imo ranggi ilad ang imong kaugalingon sa pagtuo nga nangay kag pasaylo sa Dios. Apan ang tinuod nga kahimtang, wala ka ana mga igpasaylo. Kay ang tao nga tinud-anay nga nangay pasaylo, tinuod na siya nga mibiya sa sala. Muna'y tinuod nga tao nga nangayog pasaylo. So diha giklaro mga kaigsuonan, ang teaching ni Jesus lahi yun sa teaching sa ubang mga kaparian sa daang kasabutan even sa atong panahon karon. Kaya ang teaching ni Jesus, simbahon man gyud ang amahan. Kinahanglan ilhon gyud nga ang amahan balaan. But ipasabot kita nga moampo sa Dios, kita nga moduol sa Dios, dapat nagpuyo og nagkinabuhi ta sa kinabuhing balaan. Ya dili nato kalimtan diha sa pag ampo nato sa amahan mga kaigsonan, dili nato kalimtan ang pagpangayo. Bersikulo 3, ihatag kanamo sa matag adlaw ang pagkaon nga among gikinahanglan. Dili gusto ang Dios mga kaigsuonan og kana bitang halahala kanang dinalo nga pagpangayo. Kana bitang wala itudlo ni Jesus nga tinapulan nga pag-prayer. Naamagoy tinapulan nga prayer mga kaigsuonan nga sama niini ihatag Lord ang amo ang ihatag Lord ang among pagkaon sa tibuok tuig. Di na ko mistil pang mag-ampo ugma sunod semana, sunod bulan, kay usa to ka tuig ang ako ang gipangayo sa amahan. Ang gusto sa Ginoo, adlaw-adlaw tang makigsulti sa amahan. Adlaw-adlaw mao ni pamaagi og teaching ni Jesus about prayer. Ihatag kanamo sa matag adlaw ang pagkaon nga among kikinahanglan. Og pasayloa kami sa among mga sala, kay nagpasaylo kami sa tanan nakasala kanamo. Ayaw kami itugyan sa pagsulay. Sa mo ni ang teaching ni Jesus, kung mangayo tag pasaylo sa amahan, mangayo tag pasaylo ngadto sa amahan, dapat kaantiguta
or nakahatag na tagpasaylo sa mga taong nakasala sa tuwa. Example, na ay taong nakasala nimo, imo na to silang ipasaylo. Kumbaga wala na ka magdumot para pasayloon po ka sa Dios Amahan sa diha nga mga ikagpasaylo. Doon na pa'y mga teaching si Jesus mga kaigsunan nga atong makitaan sa Biblia mahitungod sa prayer. Kung magampo ta mga kaigsunan, kinahanglan dili sama sa ubang mga tao nga nagampo ingon nga or sama sa mga magtutudlo sa balaod. Kini atong mabasa mga kaigsunan diha sa Lucas 20. Lucas 20 atong tan-awon. Lucas kapitulo 20 bersikulo 45. Samtang namati kaniya ang tibuok panon sa mga tao, si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, pagbantay kamo sa mga magtutudlo sa balaod nga gustong magsuroy-suroy nga tag-as og mga biste. Gusto usab sila nga yukbuan didto sa mga merkado, magpili sa mga linain nga lingkuranan sa mga sinagoga ingon man sa labing maayong dapit diha sa kumbira. Nanglupig sila sa mga biyuda og nangilog sa ilahang mga katigayunan, og pagtabo niini naghimo silag tag-as nga mga pagampo, labi pang makalilisang ang silot nga ilang mahiaguman. So dili magsalir ang prayer kung ang atong binuhatan walay hustisya. Kay ang pagampo mga kaigsunan nga sama niini daw sama ra daw nato gitabunan, kana bang murag gihimo rang ang prayer gihimo lamang tabon sa mga nahimo or sa mga binuang nga buhat. Dili na siya magsaler atubangan sa Dios. Kay doon na may mga prinsipyo or mga teaching sa mga tao nga or sa mga huna-huna sa tao nga ay dadaaral na nagkumpisal. Pangumpisal ragod. Buhaton lagod nato ni niya mga iragod tag mangumpisal ragod ta. Dili na siya magsalir. Bantayanan kay ni siya kung mauni na katunan sa mga tao. Nasayod ka nga sala na imog yung gibuhat tungod kay magsalig sa kumpisal. Daw sama anang nahimugso nga istorya nga nangawat og kapayas o niya giingnan sa pangulo sa simbahan, unsa may imong sala? Dong, ang akong sala nakapangawat kog kapayas. Para mapasaylo ng imong sala, lito ka og kapito ang amahan namo. Balik-balik ka og kapito ka mga pagampo ang amahan namo. Ningon pod ang nangumpisal, pwede ba nako nga himuong 14? Nganong himuon man ang nimong 14 ang gikinahanglan 7 raman? Sa napamanggoy bunga ang kapayas, igo batong mahinog ugma ako nalang pintahon. So dili na mao teaching ni Jesus. Dili na mao'y gitudlo ni Jesus mga kaigsunan nga magsige rata og pagpagkasala kay naarata na kay pasayloon ratas amahan.
kumbaga magbuhat ratag sala kay manghay ratag pasahilo. Buhaton ra nato ning kabalo magyuta nga sala ni nga bisyuha. Buhaton ra to ni kay manghay ra gutag pasaylo gud kay pasayloon ra man puntas Ginoo. Mga igsoon, teaching na sa simbahan. Dili na sa teaching ni Jesus. Ang teaching ni Jesus, dapat kita nga moampo samahan, balaan ta. Wala ta magpuyo sa sala. Ibin ang mga apostoles nagsulat sa pulong sa Dios nga nagingon, agpag-ampo sa taong matarong, dakog kahimuan. Ang pag-ampo sa taong matarong, dakog kahimuan. Kay ang paminawon sa amahan nga prayer, katong mga taong wala magpuyo sa sala. Wala magkinabuhi diha sa sala. Para ang imong pag-ampo, ang akong pag-ampo, ang atong prayer, ang atong pag-ampo, dawaton sa amahan, dapat kitang tanan, nagkinabuhi ta sa pulong sa Dios. Nagsubay tas mga minsay sa Dios. Dili na tutugutan nga sa atong pagkatinunan, sa atong pagkakristohanon. Muang kuntang kristohanon apan ang atong gisunod nga teaching sa simbahan. Dili teaching sa atong Ginoong Jesucristo. Ang teaching ni Jesus Christ, mga kaigsunan, bawal ang magpuyo-puyo. Bawal ang mag-live-in. Kaya nga naman, usanas mga babag, bawal ang bisyo. Dapat balaan ta sa tanang panahon. Matarong ta sa tanang panahon. Kay ikaw ug ako gimatarong gibalaan ta ni Jesus. Gibalaan ta para makaatubang ta sa Dios. Makaatubang og makadaig, makasimba ta sa Dios. Kay dunay nasayod si Jesus, mga kaigsunan, nga dunay requirements ang Dios. Aron makasiguro ta nga dawaton gyud sa Dios Amahan ang ato ang pagsimba. Nato hinumduman about pagsimba, dunay requirements. Dunay requirements about pagsimba. Dili tanan nga mga tao diha sa simbahan nakasimba. Yes. Even si Jesus sa panahon ni Jesus, mga kaigsunan, samtang napa sa kalibutan, na ay nakita ni Jesus nga ang ilang pagsimba nahimo hinong dulumtanan. Ang pagsimba sa mga tao nahimo hinong dulumtanan sa Dios. Wala malipay ang Dios, mga kaigsunan, sa pagsimba, tungod kay ang mga tao nga nagsimba wala pod magkinabuhi sa hustisya. Naa kanila ang pagdumot, na ang kasuko, na ang kalagot. Nganuman, ang ilang hunahuna nahatag man sa kalibutan. Mao ni atong bantayan, sa dihang mo ampo ta sa amahan, dapat sa atong kinabuhi, gikan kaniadto nga midawa ta hangtod karon, hangtod sa pag-abot ni Jesus. Ang atong nahuna, mga kaigsuonan, nakapokus sa Dios. Nakapugos sa mensahe sa Dios. Pastor, dili na di ay sala na di ay na maghuna-una ka og unsay imuhang papuy-an sa imong anak, unsay imong igasol sa imong mga anak. Dili na sa sayo. Kay gitudlo na sa Biblia nga dapat ato na siyang pangayoon. Ang sayop, mga kaigsonan, mao ni naguna-una kas mga butang sa kalibutan nga dili nagiya sa mensahe sa Dios. Wala nagiyahi sa Dios. Kana bitawng naguna-una kas mga butang sa kalibutan, unya kay dili man nimo makuha, gusto kang mudaot,
dili man nimo maangkon, gusto kang mupatay. Mao man ay giingon ni Santiago nga daghang mga tao nga nakagustos mga butang unya dili man sa dihang nangayo sila sa Dios, wala man hatagi kay ang ilahang gusto nga makaangkon sila ng butanga para daygon sila sa mga tao. Dili sayop maguna-una kas mga butang basta para niya sa Ginoo. Dili sayop mga igsuon nga mangandoy kas mga butang basta para sa Ginoo. Pero para sa pagtagbaw lamang sa tong kaugalingon, mao nay mga hunahuna nga dili makapahimaya sa Dios. Atong hinumduman mga kaigsuonan, ikaw ug ako iya na sa Dios. Kung doon na tayo gihuna-una nga mga butang, dapat gihuna-una nato na para sa Dios. Maalagaran nimo ang Dios anang butanga. Dili na nato maalagaran ang Dios tungod sa butang. Nangandoy kag trabaho, dapat naananas imong plano nga mas maalagaran nimo ang Dios tungod anang trabaho. Imo na ang siyang giutingkay, imo na siyang gi-examine. Ingon kong tinun-an ni Jesus, Kristohanon ko, nangayo kong trabaho. Dapat imo na nang susihon. Kanang trabahoa makatabang, damor na ng makatabang nimo sa imong pag-alagad sa Dios. Damor ka makatigom. So dinhi giklaro mga kaigsuonan nga daghang mga tao nga nag-ampo pero walay hustisya. Kuyaw kayo ang giingon pagyon ni Jesus. Diha sa Lucas 20:47, nang lupig sila sa mga biyuda og nangilog sa ilang mga katigayunan og aron pagtabo niini naghimo silag tag-as nga mga pag-ampo, labi pang makalilisang ang silot nga ilahang mahiaguman. So importante gyud mga kaigsonan nga kung mohimo tag prayer, dapat nagkinabuhi ta sama ni Jesus. Wala ta magkinabuhi sama sa kalibutan. Nga na ang pagpanlupig, na ang pagpanikas, na ang pagpangawat, na ang mga dili maayaw nga mga buhat. So diha sa teaching ni Jesus mga kaigsonan, kita nga mo ampo sa amahan, dapat na-maintain na to ang pagkinabuhing balaan. Dapat na-maintain na to ang pagkinabuhing matarong. Kumbaga, gipuy-an na to ang pagkinabuhing matarong. Gipuy-an na to ang pagkinabuhing balaan. Mao ni teaching ni Jesus mga kaigsonan. Unya, napagay mga teaching ni Jesus diha sa Mateo Kapitulo 6. Dunay mga pasidaan si Jesus. Pwede rin ninyo ablihan ang Biblia diha sa Mateo Kapitulo 6. Nasay mga pasidaan. Sugod og 5. Pagtulunan mahitungod sa pag-ampo. O kung mag-ampo ka, ayaw buhata ang gihimo sa mga tigpakaurignon. Gusto silang mag-ampo nga magtindog sulod sa mga sinagoga og dili sa mga og diha sa mga eskinas kadalanan aron makita sila sa mga tao. Sultihan ko kamo nga nakadawat na sila sa ilhang ganti. So diha sa teaching ni Jesus, wala itudlo ni Jesus mga kaigsuonan
kana bitang magampo ta sa amahan nga sa paagi nga nagtinguha ta nga makit-an tag tao. Dili dapat sundo na to ang mga pag-ampo o kahimtang sa mga pag-ampo sa mga tigpakaroinon nga gusto silang makit-an sa mga tao. Subantayanan kay ni. Kumuhimo kag mga pag-ampo, ayaw paning kamuti diha sa imong pag-ampo nga makit-an ka sa mga tao. Dapat sa atong pag-ampo makit-an tas Ginoo. Madunggan tas Ginoo. Aron madunggan tas Ginoo, dapat puy-an nato ang pagkamatarong, puy-an nato ang pagkabalaan. Walay magtotoo Kristohanon nga dunay bisyo. Versikulo 6, apan kung magampo ka sulod ngadto sa imong kwarto, unya sirhi ang pultahan o pag-ampo ngadto sa imong amahan nga dili makita, o gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa gibuhat sa tago. So lahi kayo ang teaching. Kana bitang ikumpara nimo ang teaching sa mga pari sa daang kasabutan o sa mga pari sa atong panahon karon. Lahi kayo sa teaching sa gipakita o gitudlo ni Jesus. Kung magampo ka, ayaw pag-ampo sa reels, sa Facebook. Gawas lamang diri sa ato ang live. Kumihimo tag mga pag-ampo. Gidasig sad ka nga mag-ampo diha. Gidasig sad ko sa Ginoo sa pag-ampo. Pero kung mupos ka diha sa imong cellphone, o niya na ay mag-post diha sa cellphone mga kigsunan nga nag-ampo dito sa bungtod, nag-ampo diha sa diha po nag-ampo sad na ay nag-ampo nga nagsigar ng mata. Gusto sa Dios mga kigsunan nga mag-ampo nga uban ang atong kasing-kasing. Uban ang atong nauna. But ipasabot kana bitang wala ka makadisturbo o wala sad ka madisturbo. Si Jesus, kung siya mo'y mag-ampo, lahi. Sa dihanggi, dala niya ang iyang mga tinunan aron mag-ampo. Giingnan niya nga, dinhira mo. Kay adto kos unahan, adto ko mag-ampo. Sa Marcos 1:35 man siguro na, kadlawon pa lang si Jesus, migawas nas balay, migawas na diya siyang higdaanan, ug nangita siyag dapit aron makaampo sa amahan. Ang giingon didto, mingaw nga dapit. So ikaw ug ako, ingon nga sumusunod ni Jesus Christ, mao ni atong bandayan. Kumuhimo tag mga pag-ampo mga kaigsunan, sundon na to ang teaching ni Jesus. Makigsulti ta sa amahan. Ato ni siyang pisa-pisahon daghang klase o kahimtang sa pag-ampo. Dunay public prayer, dunay private prayer, individual prayer, doon na po'y gitawag diya sa tong simbahan sales group nga maghimog mga pag-ampo or prayer partner. Ako doon ako'y prayer partner. Dapat doon na sad kay prayer partner. O niya, dapat
ang imong prayer partner wala mo magkasumpaki ay nagkahiusa mo para malipay ang Dios, mahimuot ang Dios, mahimaya ang Dios sa dihang nag-ampo mo kaniya. Kon ang imuhang prayer partner, imong asawa or ka imong bana, dapat mo agree ang imong bana sa imong prayer. Before mo mohimog prayer, naamoy mga pagpangutana. Ingnon nimo imong bana unsa may imong prayer request dong. Moingon pod ang bana, mao ni akong prayer request. Imuha unsa poy imong prayer request. Nga mas maayo, puli-pulahan nag-prayer o dungan mo sa pag-ampos amahan. Pero kung ang imuhang bana dili magtotoo, paghimog mga pag-ampo nga dili ka madisturbo. Paghimo sad og mga pag-ampo nga di pod ka makadisturbo. Hulata nga matulog ang imong bana nga dili magtotoo. Kung ang imuhang asawa dili magtotoo, hulata nga matulog ang imong asawa o paghimog mga pag-ampo nga dili kamatikod ang imong asawa, dili maka dungog sa imong prayer. Pwede nimo na siyang ilihans, pwede nimo na siyang pandungan uban sa imong pagpaningkamot nga dili ka makadisturbo sa iyang pagkatulog, or dili sad ka madisturbo kay wala kanang imo manggiampingan. Importante diha ang imuhang self-control. Dapat makakontrol ka sa imong pagbati, kanang imuhang emosyon. Kay basi og di ka kakontrol, magdangoy-ngoy, hilak kag maayo, unya makamata ng imuhang giampuan. Unya di man na sila ka apas, ka di man na sila open og hunahuna, masingkahan ka na, matulisukan unya musamot ang kagahi ng ilang kasing-kasing. Mas maayo imog yung paningkamutan nga makapamuhat ang balang espiritu, gamita gyud ang bunga sa balang espiritu. Barugi nga naa kay balang espiritu. Pugnan gyud nimo, dapat kantigutang makapugong sa ato ang emosyon. Pero kung naakas dapit mga kaigsonan nga wa gyud madisturbo ug dili sad ka madisturbo, maka kana bitawng maka pagawas ka sa imong gibati, hila kag maayo. Motoy nakita nako sa akong mama. Akong mama, dili gyud nako nakalimtan akong mama sa iya sa akong nakatunan gikan sa akong mama. Ang akong nakatunan sa akong mama, prayer. Naami family devotion, alas 3 pa lang, alas 4 mag-prayer nami sa kadlawon. Before matulog, alas 7 sa unang panahon, kay bukid man ang amua, alas 7 prayer na. Alas 8 tulog na. Family devotion. Gawas sa family devotion, naasay personal prayer akong mama. Mangita tog dapit, patutog mga kalibunan, matutos kakahuyan. Mangita tog dapit mga kigsunan nga di siya madunggan sa mga mangagi, adto siya mga pinakasuok, anas mga pangpang, adto siya magdangoy-ngoy, adto siya muhila. Makapila nako siya nakit kay hilig man kong pamitik, panerador. Muna'y ako nakatunan sa akong mama. Ug sa dihang na malandog ko sa pulong sa Dios,
ang gibuhat sa Dios akong ginabuhi nga nahimo ming magwawali, mauni ang resulta sa sakripisyo sa among ginikanan sa among mama. Kay makapila nako masaksihi kana bitawng makit-i ang akong mama, magampo siya dito sa kabugangan, kanang kakugnan, kakahuyan, kasagbutan, or kahaadto siya magampo dito sa kuang gyud kanang liblib nga lugar, kanang mingaw kayo, kanang di gyud siya maka disturbo, dili pod siya madisturbo. Ako mga pagdasig mo ni, labi na gyud sa mga ginikanan, sa mga inahan, sa mga amahan, dapat dili wadon ang family devotion o paghimo pog personal prayer. Kay sa dihang naatay mga prayer, mga kaigsonan, layo kayo ta sa mga pagsulay. Walay pagsulay nga makabuntog, walay pagsulay nga magmadaugon. Ikaw ug ako kanunay kitang mao'y magmadaugon kung naatay prayer. Ang usa ka Kristohanon ug usa ka magtotoo sumusunod tinud-an ni Jesus nga walay prayer, mga kaigsuonan, walay kadaugan, walay panalangin. Pero kung kanunay tang magmainampo, kanunay tang madaugon. Lamang siguro ho nato ni, dapat kung nag-ampo ta, wala ta magpuyo sa sala, wala ta magpuyo sa bisyo. Dunay nangutana nako kaganina, Pastor, kung mag-live-in, Pastor, o niya magpabautismo, okay ra ba? Hindot ka pangutana mga kaigsonan, nag-live-in o niya magpabautismo, okay ra ba? Ang bautismo, ang requirement gyud sa bautismo mga kaigsonan, pagtalikod sa sala. Mao gyud nay gipakita diha, pagpakita nga ikaw naghinulsol. Ug ang paghinulsol individual. Dili pwede nga nakasala si Pedro, si Juan mo'y maghinulsol sa sala ni Pedro. Dili pwede nga ang asawa mao'y nakasala, ang bana mo'y maghinulsol, or ang bana mo'y maghinulsol ug mangay kapasayloan para sa sala sa asawa. Kinahanglan tagsa-tagsa. Ang sala sa asawa, siya mo'y magngayog pasaylo ug maghinulsol sa iyang sala. Para mapasaylo, mao na nga maghinulsol, magpabautismo. Ang sala nga imong ginulsulan para mapasaylo, kinahanglan magpabautismo. Munang ang requirement sa bautismo, paghinulsol. Kung ang nag-live-in, magpabautismo, dapat putlo nila ang pulong pag-live-in. Magpakasal sila aron mahiusa sila sa Ginoo. Muna nga sa bautismo mga kigsunan, doon na sa mga pangutana.
Willing na ba nimo nga hinulsulan ang imong mga sala? Ang pulong paghinulsol, imo nang gitalikdan, imo nang biyaan, imo nang undangon. Kay ang pagbautismo ang i-require paghinulsol man. Maumanay pagpakita nga imong gitalikdan ang kalibutan, imong gitalikdan ang sala. Naka-decide ka nga musunod ka ni Jesus. Naka-decide ka nga imo nang biyaan ang tawhanon o kalibutanon nga tinguha pangandoy sa kinabuhi. Naka-decide ka nga sundo na gyud nimo si Jesus ug dili na nimo tugutan nga mobalik pa ka. Mao bitaw nang naaskanta nga, I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. O niya, kung mubalik ka sa kalibutan, wala ka mangilad sa Dios. Wala sad ka mangilad sa tao. Nangilad ka sa imong kaugalingon. Kay dili man gyud nato mailad ang Dios. Sayod man siya sa tanan. Bisan sa mga pulong nato karon o sa mga panghitabo ugma nga wala nato masayre, nasayod siya. Dios siya nga dili sama sa tao. Sa may buhaton kon ang nag-live-in magpabautismo, dili na sila maghinalabtan eh. Mao na nga dunay magtiayon mga gigsonan nga pila ka tuig na sila nga nagpuyo. Nakadungog sila sa atong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Nasabta nila nga nakinahanglan silang maghinulsol. O nasabta nila ang teaching sa Biblia sa pulong paghinulsol. Naitabo, wala na sila maghilabdanay. Mura na silang mga igsuon. Ug sila mismo nang kamatikod nga duol na sila sa panalangin. Gilayo sila sa Dios sa tunglo. Gihawa sila sa Dios sa kalisod. Usa man gud sa hinungdan nganong ang tao lisod tungod kay lisod alang sa tao ang pagtalikod sa sala. Lisod alang sa tao mga kaigsonan ang pagbiya sa sala. Resulta, lisod ang pagdawat sa panalangin sa Dios. Kay ang pulong sa Dios di magyud na siya mahitabo nga masapawan kanang mailisan. Ang pulong sa Dios mahitabo gyud na kinsa may panalanginan sa Dios. Katuramang mga tao nga tinud-anay nga nagsunod og nagkinabuhi sa kabuton sa Dios. Mga tao nga giharian sa Dios. Mga tao nga gipanguluhan sa Dios. Mga tao nga midangop og nagmatinumanon sa pagtuman sa mga sugo sa Dios. Mauni ang mga tao nga angayan takos sa panalangin samahan. Sa Hebreo Kapitulo 8 mga kaigsonan, doon na tayo Pangulong Pari. Pero dili pareha sa mga pare, mga kaigsonan sa ako nang gikaingon nga adto ta mangumpisal. Mga igsoon, ang tudlo ni Jesus adto ta magampo samahan. Aron madawat ug makasiguro ta nga gidawat samahan ng atong prayer, i-maintain ang pagkinabuhing matarong.
i-maintain ang pagkinabuhing balaan ug magpabilin diha kang Kristo Jesus. Magkinabuhi sama ni Jesus Christ, mapaubsanon, mapailubon. Dili preha sa ubang mga kaparian nga bisag di ka mapaubsanon, mangayra kag pasaylo, basta kay naara kay katunol, pasayloon ka. Pero diha kang Kristo, dili na magsalir. Dili na siya dawaton sa teaching ni Jesus. Mao na nga si Jesus, mga kaigsonan, nga tong Pangulong Pare, nga to ang kanabitang kasiguruhan diha kang Kristo Jesus, maora diha ra magyuta makasiguro. Ato nang sundon ug ato nang i-apply. Dili nato sundon ang gibuhat sa mga Parisiyo, mga tigpakoringnon, ato na siyang likayan. Makabantay ta sa tong kaugalingon nga, oy, tigpakoringnon naman na ni. Kanang murag pakitang tao raman di ini. Kinahanglan imo na siyang hunungon. Ilayo ang imong kaugalingon ana nga kinaiya. Practice ni siya. Kung advice, i-practice ni siya. Paningkamuti nga makaampo ka sa amahan kanang ikaw ra. Makasampit ka sa amahan kanang ikaw ra. Bisag asa ka, pwede ka makabuhat ana. Manakas trabaho, pwede ka makabuhat ana. Na may mga kanabitang walking prayer. Walking prayer ba na itawag ana? Kanang magampo ka nga maglakaw. Pwede ka magampo mga kigson na mahigda, maglingkod. Paningkamuti ra nga way taong makakita nga nagampo ka. Kumbaga walay taong nakamatikod nga nagampo ka. Kaganina mga kigsonan, kananang buntag kay kagabi mag-live man ta ko kagabi ning brand out og sayo ning balik og kurente mga alas 11 sa gabi. So gaganina namong laikos ako ang gitanom nga carrots, wa man pod kay manurok, at least ako ra gyapong gibunlayan. Gabunglay ko mga kaigsonan, nakahimo ko sa prayer. Yes, makahimo ka sa prayer. Ako ra usa dito sa baol. Ang akong giampo mga kaigsonan, katong mga nag-pre-request. Kamo. Samtang nagbunglay ko mga kaigsonan, onya ang ako ang cellphone akong gihibutang sa gi-headset na ko ang ako ang cellphone, gi-connect na ko sa radio, kay nga ako ang radio, ang atong radio dire mga kaigsonan, atong FM radio, madunggan raman bisan asa ko diri sa uma. So gi-connect na ko ang ako ang cellphone sa FM radio, dahil ako ang gi-headset. Dahil na ay mga awit makalangit nga, pwede kang makapre. Kaya anang awit, dalang panan ka. Diha ka maghimog mga pagampo. Pwede ka mo ampo mga kaigsonan, bisan naguna ka. Undangon nimo ng guna, lantaon ka siguro sa mga tao, naghinuktok ka. Pero ang tinod nga kahimtang, nagmalipayon ka kay nakigsulti ka sa Dios. Pwede ka mo hirag ug asa ka dapit mo hirag. Hirag ka diya sa lubi, kanang wala kayo'y lahing. Hirag ka diha sa
kanang saging paghimong mga pagampo. Dawaton ka sa Dios. Lamang likay ang bisyo. Likay gyud ang sala. Kay mao gyud nay nakaulang, mao nay makapakgang. Mao bitaw nang dunay mga angay imintin. Kanang hinigiban gisulti ni Pablo. Lahi gyud sa teaching sa mga pari sa ubang karaang panahon o sa atong panahon karon. Kay diha kang Kristo, di man ka pwedeng mag-ampo nga kanabitaw. Di ka pwedeng mangayo sa amahan. Samantalang ang imong kinabuhi napas kalibutan. Tanawa ra gud sa Episo kapitulo 6:14. Mao ni ang mga gikinahanglan. Busa pangandam kamo gamita ka ang kamatuoran ingon nga bakos ang pagkamatarong sa lipod sa inyong dughan, kadasig sa pagsangyaw sa mga balita, sa pakigdahit ingon nga sapatos, dada kanunay ang inyong taming, ang inyong pagtuo, kay pinaagi nini makapalong kamo sa tanang nagsiga nga ipana kaninyo sa yawa. Ikalo ninyo kanunay ang kaluwasan. Dapat kanang kaluwasan sa bisyo, kaluwasan sa kalibutan mga kaigsonan. Mao ginay ato ang giatubang sa Dios. Mao nay makit-an sa Dios atong ginabuhi. Na kanunay ang pagkinabuhing matarong, pagkinabuhing balaan. Dili prihaan ng sigir kag bisyo, sigira og pamakak, sigira og pangilad, sigira og panikas, na kanunay ang pagdumot, kasuko, o niya makigsulti sa amahan. Sa Santiago kapitulo 4, ingon siya dinhi mga kaigsonan, versikulo 8, duol kamo sa Dios ug muduol siya kaninyo. Pag ginulsol kamo mga makasasala, hinlui ang inyong kasing-kasing mga tigpakaroingnon. So mo ni gi-require mga kaigsonan, dapat kitang mga tinun-an o mga Kristohanon, wala gyud ta magkinabuhi sa sala. Kay ato namang nahinulsulan, ato namang gibiyaan. Unsa may makatabang mga igsoon aron dili ta makasala or dili ta makahimo og sala atubangan sa Dios. Ang makatabang mga kaigsonan, mensahe sa Dios, pulong sa Dios. Ang mga pulong nga naa sa Biblia. Sunod, ang balang espiritu. Importante kayo nga na kay pulong sa Dios ug ang balang espiritu. Kaya ang trabaho sa balang espiritu, mutudlo siya, magpahinumdum siya sa mga pulong. Kumbaga naa kay konsensya ba? Naa kay butanga na imong naibgan niya sala man. Ang balang espiritu magpakonsensya na nimo. Siguro mo ingon siya nga Kristohanon ka, gipasaylo na ka, anak na ka sa Dios, palayo diha. Dapat imong paminawon ang imong konsensya. Dili kay isa nimo paminawon kung nabuhat na, di na siya konsensya, pagmahay na. Dili na tutugutan nga kanunay rang mag-ending ang pagmahay. Namuingon dayon, tinuod yun din ang ilang iingon, wa gyoy pagmahay nga maguna, kanunay yung maulay. Dili ta musugot nga anha ta paingon. Dapat mo barog ta nga Kristohanon, tinun-an
gibalaan o gimatarong sa Dios nga atong gilagaran. Aron matabangal nato atong kaugalingon, dapat ang atong kaugalingon kanunay natong gihatagan og panahon sa Biblia. Gitagaan natong panahon ang atong kaugalingon sa pagbasa, sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Sa mas gibuhat nato karon. Usa sa mga challenge sa kinabuhi sa mga Kristohanon, social media. Mao gyud usas mga challenge sa mga Kristohanon, social media. Ang cellphone, Facebook. Daghang kayo mga Kristohanon nga way basa-basag Biblia, kulang og mga pag-ampo, pero grabe makapaminsar, murag insakto. Na nagani problema, saka na mangutana nga, Kristohanon ko, niya ani lagi ko. O niya, usahay, kung imong madunggan mga kaigsuonan, mura pag nasayop ang Ginoo. Niya kinsa may alkansi, kitang tao. Kaya ang Diyos magpabilin magyud ng Diyos. Di gyud mahitabo mga kaigsuonan nga ang Dios mga kaigsuonan magpakatao. Human na si Jesus nagpakatao. Kumbaga dili gyud mahitabo nga ang Dios mga kaigsuonan mahimong sama sa tao. Amoluglugan atong hinumduman ang Dios nga atong gilagaran hustisya. Kung sa'y atong gibuhat, may atong madawat. Sa'y atong gipugas, mo na'y atong anihon. So dinhi sa ato ang nabasa sa Hebreo Kapitulo 8, diha nato na klaro nga ang pagkapangulong pari ni Jesus atong ginabuhi, lahi sa mga teaching ni sa ubang mga pari. Mao na nga ang Dios nakakita og kasaypanan sa unang kasabutan. Mao nang niabot ang ikaduhang kasabutan kanang bag-ong kasabutan. Through ni Jesus Christ. Inay mong tapad, kung unsa ang sala nga imuhang ginusulan, ayaw na balika. Ayaw na balika. Kay kung imo nang balikon, wala ka na maghinulsol. Iunay ra nimog ilad ang imong kaugalingon. Barugi na siya nga naghinulsol ka. Unya palayo na anang salaa para dili ka matintal o di ka madala. Ako nagtuo mga kaigsunan nga atong nasabtan ang mensahe sa Dios nga ato karong napatalinghogan. Si Sister Rosanne Pisan, hi sis, kumusta? Okay. Si Nars Buyan, bulahan gyud ka Pastor Gideon nga nakainahan kag Kristohanong nga tinuod. Kay kami sa una kada kadlawon ang ako nanay pukaon mi aron mo sabat sa pangadji nga rosaryo. May nampuon pod imong mama, lamang wala lang matunong sa Biblia. Kami pasalamat ko nga ako ang mama bisan di to kabalong mubasa, kusog po kay maminag wali. Di man kabalong mubasa akong mama. Akong papa kabalong mubasa. Si papa mo'y tig basag Biblia. Si mama mo'y tig memory verse. Daghang ka itog gimemorya si mama og bersikulo. Di kabalong mubasa sa mama. Pero daghan sa bersikulo. Kay magpatudlo mapud siya ni papa. Unya kamisad nga kabalong na pong mubasa, mangutana pud si mama kung asa to mabasa ang mga pulong nga iyang
Maayong gabi, Pastor Gideon ug sa tanang mga anak sa Ginoo. Salamat sa Ginoo nakaapas ko sa imong live, Pastor, dalaygon ng atong buhing Dios. Karon pag yun ko kabalik og live, kay gabi iwa ko ka live mga kaigsonan kay prun out alas 11 na sa gabi ming balik ang kuryente. Niya kaganiyang buntag aning kamot ko nga magunahan akong carrots para pod akong makamit-gamit sad. I have decided to follow Jesus, no turning back, ika ni Rochelle. Si Marlene Garganera, mayong gabi Si Nars Buyan, mauni gitudlo sa mga Katoliko. Si Rochelle kana ilang pag-ampo, dili teaching ni Kristo. Pag-ampo pinaagi sa awit nga makalangit. Lahutay tahigala, maudjud na'y kinahanglan likayan og paningkamutan, paglikay sa sala. Amen, no? Magpapriko, Pastor, ang tanan akong mga anak ilayo sa mga balatian og ang tanan kong mga igsoon unta makasabot na sila sa ilahang pagkinabuhi nga matarong. Kag duna ko'y mga igsoon nga wala pa sa Ginoo. Ako sad papa unta mabalik na siya sa Ginoo. Ikapon unta iyang lawas kung mama kay usa sa paralyzed. Sige, si Ranli Campos. Paampo ko, Pastor, sa akong apo na sa ubo. Okay, ato nang dadon sa mga pag-ampo. Salamat sa mga mensahe ni Jesus nga imuhang imo naman pabati sa amon, Pastor. God bless you, Brother Jimel Rias. Sige. Dunay mga mensahe nga wala pa nako mabasa dire. Good evening, Pastor Gideon ug sa tanang nagsunod ning maong programa, dalaygon ang Dios sa kanunay. Gyud niyang pag-atiman gikan ni Sister Norbertayo Tratsi. Sige. Si Mark Joseph, matud pa, maayong gabi, Pastor Gideon, dalaygon ang Dios sa tanan. Chirian at Chari ang Dagansina, maayong gabi pa. Mayang gabi sa imo, Pastor, patabang ko og pag-ampo sa imo na ako'y gibati sa akong lawas, sakit akong tuhod ug kilid. Salamat kayo sa imo, Pastor. Ang Dios magpanalangin sa imo. Ayuhon ka sa Ginoo, Sister Chari. Ang Dios mag-aayo kanimo. In Jesus name. Nindot kayo imong mga minsay, Pastor, gikan ni Maya Ino. Salamat sa Ginoo. Si Matias Sato, maayong gabi, Pastor Gideon, nakaapas pagyud. Sige. Pastor, ngutan ako, ngano uban mo ampo pa sa mga santos? Di ba tao lang pod sila? Mao na ilahang doktrina, mao na ilang teaching. So, sa Christian, ang atong nasod, kuan man, kanang demokrasya man. So, ato sad silang respetuhan. Mao na ilang teaching, ilang doktrina. Lamang, likayan lang yun na to ang paghukom. Kaya ang maghukom, ang makahukom ra gyud nila, ang Dios ra gyud. Likayan na to ang paghukom. Mao na giingon sa Biblia. Aturang dadon lang tato sila sa mga pagampo. Labi na gyud ang atong pamilya. Pray to the Lord, safety, care, sleep. Gikan ni Laida. Lahutay tahigala amin dili jud magsaler basta gituyo-tuyo tinuod kayo. Ingon ko sa una magsaligras pangumpisal. Grasya sa Ginoo dili na karon. Ana. Amin, Pastor, greet nako akong asawa og tan-aw karon sa imong live, Pastor, na sila sa karon sa gidapawan. Salamat, Pastor. Gikan ni Dominic Dumandag. Salamat sa Ginoo. Atong oras alas 9:53. Oras na sa ako ang pagpanamilit. Lamang sa dili pa ta manamilit, mohimo tag mga pagdaig, pasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. O dili na to kalimtan ang pag-inampuay sa matag usa. Magampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Nagpasalamat kami nga imo kaming gitudloan o gipahinumduman
sa mga pulong nga amo karong nadunggan. Among nasabtan o Dios kung unsay among gikinahanglan nga ikinabuhi o puy-an nga dapit ang pagkinabuhing matarong, pagkinabuhing balaan, or dapit nga matarong, dapit nga balaan. Dalaygon ka nga Dios nga nagiya ka namo kung unsaon namo paggamit pagdumalang among kinabuhi. Bisan sa among mga pinulungan, sa among mga binuhatan, bisan sa amo ang hunahuna sa among kasing-kasing. Salamat o Dios nga imo kaming gigiyahan sa paggamit o pagdumala nining tanan. Among gipangayo kanimo o Dios bisan pa sa akong mga kaigsuonan karon nga dunay mga prayer request. Salamat o Dios nga imo nang giayo ang akong mga igsuon nga dunay mga gipamati. I declare healing in Jesus name. In Jesus name. And thank you so much Lord sa imong pagtagbo, pag-atiman sa akong mga kaigsuonan nga naa karon sa ilang panginhanglanon. Padayon ka o Dios nga magapadala sa imong gamahanang mga anghel. May magabantay, mag-atiman sa akong mga igsuon nga mingdangop, mingsalig sa imong mga pulong. Amahan, bisan pa sa akong pagpamahulay, padayon nimong ipadala ang imong gamahanang mga anghel sa tagsa-tagsa kapinuy-anan sa imong katawhan nga mo'y mag-atiman o magbantay manalipod sa mga katawhan nimo o Dios nga mamahulay nining kagabhion. Salamat o Dios nga imo kaming giatiman bahin sa mga butang nga among gikinahanglan, pisikal, material, even espirituhanon nga bahin. Salamat o Dios sa imong pag-atiman o pagtagbo sa tanan. Even Lord, ni imong programang pulong mo kinabuhi ko. Bless kaming tanan kanunay. Nga naami kanunay sa kadaugan, sa kalampusan, sa tanan namong gihimo, sa tanan namong gibuhat, walay laing napataas kundi ikaw. Amahan Dios nga makagagaw, amo kang gipasalamatan sa pagpanalangin kanamo sa imo mga pulong, sa pag-atiman kanamo. Dalaygon ka nga Dios nga mong gialagaran, dungog mga pagday, alang lamang kanimo. In Jesus name, amen. Amen. Dalaygon ang Dios nga nagtudlo kanato og atong nasayran nga doon natay Pangulong Pari si Jesus, og dili siya sama sa ubang mga pari. Atong nasayran diha sa iyang mga teaching, sa iyang mga pamaagi. God bless. Kininyo igsuon Pastor Gideon moingon usab sa atong programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Good night and God bless. Sa kinabuhing bagko. Pagday, mag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalan, magapagday, mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah,
mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.